Mga higala, welcome to my vlog. Nami karon sa Karanso for amo ang team building. Muna siya ang Karanso entrance. Mga higala, so naay daghan diri nga sakyanan, pwede mo makaparking. Dako-dako po di ilang parkingan. So Karanso Beach House, Cebu. So musulod na mi mga higala for more updates later. Guapa. Oh, sayaw pag yun na human nagsayaw, nagkaugsaging nagsayaw. Oh, wala pa isud among box ha, pwede pa yung sudlan. Insa pa gusto mo suod ha. Unsa naman po ni duwaan, dinaganay na po ni. Dinaganay taron. Unsay gusto pambot, ay daghan ito. Mag-island hopping. Welcome to our team building Lectors Ministry. So nara mo ang court among chairman. Lectors Ministry. Lechon. Ilabas ang lechon. Yan pa dito sa luyo. Update later, guys. Giga matino. Bas lahop. Hello, guys. Nami sa team building sa Lectors Ministry. Niya mo ni among games. Mana nga mo wala lang ko ng video. Uy, isa siya sa ulo. Si Larry. Lorenzo. Mani sila
kami sa among lechon. Thank you so much, Father Scipio De Lejero, ang atong team moderator sa Mactan Parish for the lechon. Ingon man sa iyang mga kaubanan si Father Zacarias o si Father Froilan Biho. Ang among tigtagod sa lechon. Dito ko mga amiga di ko puro kita gwapa tanan. Dapa o la dapa akong amiga kinagwapahan. Uy, mga hala. Kinagwapahan juning celebrant karon. Oh, birthday celebrant. Siya bigi padadaan aning lechon. Oh. Wow. Woo! Laman. Bakit ang mata? Chairman for the 5 years out 3 among chairman kani kay chairman sa Dinamo before pero niadto naman siya og laing planeta so gibiyaan mi niya so sad ako mga kauban mag-island hopping, diri mo. Nag-video na ko, kay man ako kaon, tulin nagtinai. Lectors Ministry, the team building. Karanso Beach, sila ini diri no. May ka mga maanyan sa akong mga kaubanan. Napadili sa sulod, daghan kay ni. Pila dita ka buot day? Mga 30? 50? 50 day ni ang nag-building karon. Wow, no? Pero almost 200 ba yami ka book lectors sa Mactan Parish. Oh, dara mong inahan nga kinagupahan, no? Ay, sasakang vlog ka. Okay, update later, guys. So, bye, Karancho. Wait na, me. Uy, ako mga higala. Diri, magpara na ko og sakyanan para Park Mall. Kainit sa panahon. Dirita. Dito siguro ko sa pikas.
Mag-atang tag para park mall. Hindi ka diri no kay daghan ra gyud kaayo siyang kahoy. Bye.